High value target nga drug personality sa El Salvador City, Misamis Oriental na aresto atol sa anti-illegal drug operation. Nakatutok si Clyde Macascas. Gamit ang 500 pesos nga marked money, wala na nakaikyas pa sa mga otoridad ang 34 anyos nga si Raymond Sabakahan. Human kini maaresto diyang napalitan og droga atol sa bypass operation sa El Salvador City. Gikonsiderang high value target ang dinakpan, sanglit dinagko matod pa ang transaksyon ni ini. Base sa among intel reports, dugay na gini siya na involved siya sa HBT kay dagan siyang tao sa una. Karon on and off yang pag-deal sa shabu. Dili mo baba sa unom ka pakete sa gituang shabu ang na-recover kaniya. Apilang pipila ka mga drug paraphernalia. Apan taliwala ni ana, hugtanong gihimakas dinakpan ang aligasyon. Dili ba ko? Hindi na itong butang sa butan. Kinsa sila sir ang butang? Pulis yung dakop ko. Dugay na kuno siyang miundang sa pagkalambigit sa droga. Wala pa kuno mapresidente si Duterte. Ginaimbestigahan karon sa kapulisan kung asa nagagikan ang mga drogang ginabagsak sa sospek, ingon man ang pag-ila sa iyang mga parokyano. Magatubang karon sa kasong paglapas sa Republic Act 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang sospek. Ako si Clyde Macascas para sa One Mindanao.